Whoa, sa buntag nga malinaw sa eskwelahan, Rizal National High, hayagang kahayag, usa ka maestro nga puno kasing-kasing. Si Sir Norlan namong girespeto ug gihigugma. Dili lang libro ang iyang itudlo, kundili kinabuhi damgo ug paglaom. Sa matag istorya, sa matag pahiyom, makita nimo ang tinuod nga kasing-kasing. Sir Norlan, maestro sa among kinabuhi, bulawan mong kasing-kasing, kanunay mapahinupsanon, mapinanggaon, mapahilubon, walay kapoy sa among dalan. Ikaw ang kahayag. Sir Norlan, salamat sa tanang sakripisyo, sa gugma nga walay sukod, walay kondisyon. Ikaw among inspirasyon, among giya, usa ka maestro nga tinuod ug matahom ang kalag sa klase nga lisod. Dili mibiyaan sa among kapakyasan, ikaw mo tindog, motuo ka kanamo, bisan kami nagduha-duha, nagpahinumdum nga kami adunay bili sa imong mga pulong na ay kusog nga makapukaw sa among damgo. Bisan kapoy na ang kalibutan, ikaw mo pahinumdum, padayon lang. Sir Norlan, maestro sa among kinabuhi, bulawan nung kasing-kasing, kanunay mapahinupsanon, mapinanggaon, mapahilubon, walay kapoy sa among dalan. Ikaw ang kahayag. Dili tanan bayani naa sa telebisyon, ang uban naa sa classroom, nagtudlo sa henerasyon. Uban sa lapis ug libro sa kamot, nag-usab ka kinabuhi, hinay pero tinuod. Sir Norlan, among maestro ug amigo, ang imong gugma dili na mo kalimtan. Rizal National High, maghinumdum kanimo, usa ka maestro nga adunay bulawanong kasing-kasing sa among panaw. Dala na mo ang imong ngalan, Sir Norlan, maestro nga among gihigugma. Magpabiling ka sa among kasing-kasing, karong adlaw ug sa umaabot pa.